Namatay siya. Gidala sa lubnganan, talisalop ng adlaw. Wala mapahaluna o ginsakto nga pagpahaluna. Gibiyaan lang nga giputos og linen o gibiyaan nga adunay pahumot nga gamay lang. Naay panahon ngang mga dautan mulampos sige ni Jesus sa dagang inhustisya nga nadawat. Nagmalampuso ng dautan. Gilansang siya sa cross. Pinaagig manipulation sa mga dagkong tao sa templo. Nagabi-abi kami kaninyo nining atong series sa atong pagtuon sa pulong sa Dios gipahaom na nang gitawag nato og Passion Week. Agig pagsugod magampo kita. Dako ang among kalipay o Dios nga kami adunay higayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Sa pagbalik og tan-aw sa imong mga kaagi, sa diha nga ikaw nagsakripisyo, namatay, gilubong og nabanhaw. Magapanalangin ikaw sa tibok nga kalibutan nga nagasubaybay nini nga programa. Salamat nga ikaw nagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Ang katapusan ako nga presentation alang sa The Passion, ugma sa gabi, Domingo. Kini mo ay atong ikatulo nga presentation nato. Huwebes, Biyernes, Sabado. Ano na'y pipila kakatarungan kung ano nga Pastor Serrano dili ninyo makita dinhi. Usa ni ana dili kanunay nga aduna tay panahon tungod kay daghan usab ang adunay mga katuyuan alang nini. So kining ato higayon lang nga naimbitar. Ikaduha nga katarungan nga di na ko ninyo makita kung ang akong buhok perti na gyud taasa kay mahadlok ko magpatupi karon mga kaigsunan. Number 1, ang akong suki sirado. Na ibang barbershop di pud kumuadto. So taas na gani akong buhok kaayo kay karon taas naman di na ko mopakita dire kay dili ang ngayan ang tigulang nga bugoy tanahon mga kaigsunan. Okay? So, padayon ta. Hinumdumi, ugma sa gabi, mo'y akong last nga presentation sa atong theme, The Passion. Karon, ipahaom nato sa event. Dili sa pizza, event. Mao nga atong title karon, Buried Finally. Kung ano na may handom sa tao, nga doon ay may pahulay sa alam panimalay, walay lain, ang paghatag og disyente nga lubong. Maragi na, mga kaigsunan. Ang paghatag og disyente nga lubong. Mao kini ang mga handom sa uban nga kung adunay gihaya, mga kaigsunan. Nining panahon na ang atong problema. Kung dunay mabiktima nining virus karon og mipahulay mga kaigsunan, makaluluoy kay walay makatambo nga mga pinalangga sa kinabuhi. Ilubong og dali-dali. Ang ngalan giwala, numero na lang sa pasyente mga kaigsunan. Apan karon ang atong topiko, Buried Finally. Sa Luke 23, 54 mga kaigsunan, paingon sa 56, nagingon ang balang kasulatan. O kadto nga adlaw sa pagpangandam. Kaya ang igpapahulay umaabot na. Og ang mga babay nga misunod didto sa cross. Sila usab misunod. Paingon ngadto sa lugmanan. Kamutan-aw sila giun sa pagpahaluna ang patayng lawas ni Ginoong Hesus. Og nibalik sila sa ilang panimalay. Nangandam sila og mga pahumot og mga lana. Og may pahulay sila. Sa adlaw nga igpapahulay, sumala sa kasuguan. Kining mga pahumot, mga kaigsunan, kining mga lana, batasan sa mga Hudyo, nga ang haya mga kaigsunan, saburan kini og mga pahumot og ubang pa nga mga materials, mga kaigsunan.
Naay panahon ng dautan mulampos. Naay panahon. Muna gihingon ni Hari David, ngano nga ang dautan nagmalampuson man? O ako nga nagtinarong, niya nagtago-tago kay ginagukod ni Hari Saulo. Ngano nga ang dautan nagmalampuson man? Naay panahon. Tanawara. At last, sa grabing husay, mga kaigsunan, si Ginosos na sintensyahan nga lansang sa cross. Namatay siya sa adlaw kagahapon. Gidala sa lubnganan, talisalop ng adlaw. Wala mapahaluna o insakto nga pagpahaluna. Gibiyaan lang nga giputos og linen o gibiyaan nga adunay pahumot nga gamay lang. Nasa lubnganan. Naay panahon ngang mga dautan mulampos si Ginosos sa dagang inhustisya nga nadawat. Nagmalampuso ng dautan. Gilansang siya sa cross. Pinaagig manipulation sa mga dagkong tao sa templo. Actually, sa sinultaan pa, the temple officers have axe to grind against Jesus. Adunay pagdumot. Si Anas, ugangan ni Caiaphas, kining duha, mo'y high priest. Niyan ang panahon na nga si Ginosos nagministeryo. Kining si Anas o si Caiaphas, wala sa linya sa dugo ni Aaron o ni Levi o ni Levi. Kay ang saserdote, kinahanglan yun sa linya sa dugo, bloodline ka na siya. Apan si Anas o si Caiaphas, dili sa dugo ni Aaron o ni Levi. Ngano nga nahimo man sila, mo nang nindot kayog tanawon nimo ang mga background. Tungod kay atong panahon na, sa giokupar sa Romang Israel, ginegosyo ang katugdanan sa templo. Ang mga Romanon nga gobyerno, wala na magsubay sa tradisyon sa mga Israelanon nga magdumalas templo nga mga priest or mga saserdote kadugo ni Aaron ug ni Levi. Karon mga kaigsunan, gihimo nga public auction, gisubasta kung kinsay highest bidder nga mahimong high priest sa templo silang makadaog. Unfortunately, si Anas ug si Caiaphas mo'y nakapalit sa katungdanan. Sa diangay lang napalit ang katungdanan, unsa man nimo, mubawi ka. Kinahanglan mga kaigsunan nga maghimo kag mga negosyo diha. Sa diangay nagkabangga sila sa negosyo sa templo. Kay si Ginosos igipakgang man kini dinhi mga kaigsunan ang konflikto sa templo ni Ginosos. It was not only theological or doctrinal, but it was a business interest conflict. Tingali matingala mo. Ngano nga si Ginosos ko mo makita, gamito nato ng pulong, pwerte magyusuko Ngano man nga kining maong mga naa sa templo, suko mga Ginosos. It is a personal matter. Sa diha nga si Anas ug si Caiaphas mao na ang saserdote nga labaw sa templo. Naghimog negosyo aron makabawi sa ilang gibayad sa public auction sa ilang pagatungdanan. Naghimo sila regulasyon nga kinahanglan kuti-kutihan pagtanaw mga mananap. Tinagsaon og li mga tiil tanawon kung wabay mga bali. Ang lawas tanawon og wabay mga uwat ug mga samad. Mga bata tanawon og wabay muta-muta ang mga mananap. Ilang lisod-lisuron ang inspeksyon. Nga naman, kay si Anas ug si Caiaphas, doon ay negosyo sa mga mananap nga igahahalad. Nangumprag mananap, gibutang sa templo, og ilang gisertify nga kining mananapa, hinlo og pwede nga mahalad. Aron nga ang maghahalad og mananap, dili malangan, mupalit na lang sa mananap nga nasa templo. Ang mga pobreng taon maglinya kay ilang ipa-inspeksyon ang ilang mga mananap kung angay ba kini ngay halad.
sa makadaghan reject kini. Pag-discourage sa mga maghahalad ug mananap nga di na lang sila magdala sa ilang kaugalingon kay daay baligya sa templo, og ang kapitalista niadtong mga mananap nga gibaligya sa templo, si Anas ug si Caiaphas. Ug unya mga kaigsunan, napailaing negosyo. Ang kwarta nag-sirkular sa merkado, sa publiko, kwarta sa Roma, kay na underman ang Israel sa Roma. O pagabot sa templo nga magpalit kag mananap, aron ni halad, ang imong Roman nga kwarta, pabayluan kininimo sa money temple nga mong Jewish money, mga kaigsunan. Busa ni ining panahon na, mga kaigsunan. Ang templo nahimo nga dakong negosyo. Mananap hilabang daghana, kandeng, karnero, mga salampati ug uban pa. Ug unya ang kwarta nga Roman money sama sa piso. Imo ning pasinsulyuan sa sulod sa templo kay ang ilang kwarta nga temple money kibali baoy dollar. Sumaw na mga kaigsunan. Matingala ka nganong pagsulod ng Hesus na may mga money changers. Sa sulod sa templo, kumbaga, kung karoon nga sinultian, gamito na to, it's not to advertise. Na Emil Luler, na Palawan, na Cebuana, Arde, Felis, o guban pa, naglinya sila dito, mga money changers, kay mupalit og mananap, kinahanglan, bayluan, mga kaigsunan. O kanang kapitalista, sa mga money changers diha, walay lain si Anas ug si Caiaphas. Makalilisang agibuhat, mga kaigsunan. Busa misulod si Hesus ug iyang gipambuhian ang mga mananap, gipambuhian ang mga salampati, gipangtuad ang mga lamisa sa mga money changers. Nini, mga kaigsunan, so to speak, Jesus stirred the hornet's nest. Naukay niya ang balay sa lampinig o putyukan, mga kaigsunan. Sa Matthew 21:12 ug 13, dagingon din. Og si Jesus meatos templo sa Dios. Og unya gipangabog ang nga nagbaligya sa templo. Gipangtuad ang mga lamisa sa mga money changers. Og ang mga lingkuranan sa nagbantay nini, gipamuhian ang mga salampati. Verse 13, og siya maingon ngadto kanila, nasulat na, nga akong balay, pagatawgon nga balay sa alampuanan, dili pagahimuon sa mga taguanan sa mga kawatan. Kung watay historical background, nganong niingon nini ang maong nagbaligya, matingala ta, nga nung gitawag manig kawatan nga na maligyaman, wa may gitikasan. Sa John 2:15, nagyon din, og sa nakakuha og gamayng pisi, gibubod sa iyang kamot, og iyang gipang abog ang nas templo nga namarligag, karnero, baka, og mga money changers, gituwad ang lamisa. Imo ma-picture out the angry Jesus Christ. Gipanggukod sila sa pisi nga nasiyang kamot, mga kaigsunan. In verse 16, og mingon siya ngadto sa nagbaligyag mga salampati, dad akin ninyo pagawas, kay ang balay sa akong amahan, dili balay sa baligyanan, the house of merchandise. Mga kaigsunan, kini mong background ngano nga ang kumplikto ni Jesus og sa mga temple officers, di mamisure. Karon nakatsansa, gipabilanggo, gipalansang sa cross, kay babag sa ilang negosyo nga binuang sa tanang binuang. Dahil mga tao, mga kaigsunan, nga usahay, di kakabalo nga oportunidad. Una-una ni mo nga dimalas. Sa diha nga nagkaguliyang ng mga tao, kay si Hesus nagdala na sa cross og ang duha ka mga kawatan. Grabe ang duot sa mga tao. Si Simon nga taga Cyrene. Ang Cyrene, mga kaigsunan, syudad kini sa Northern Africa,
dapit sa Eastern Libya. Nga din, adunay gamay nga community, nga mukabat og 100,000 ka mga tao, nga eventually nahimo silang mga Christians. O gunya si Simon mga kaigsunan, miadto sa Jerusalem, pag-apil og selebrasyon, tingali Passover o ka Pentecost. Out of curiosity, miadto siya sa duot sa mga panon ug unsa kini. Nakitan sa mga tao nga kaaway ni Dionysos. Gitulod siya o gigon, ikaw ang magpasa sa cross. Napugo si Simon of Cyrene. Ngayang nakita ang usa na natumba sa maong pagpasaan sa cross ug iyang gipasaan ang maong cross. By circumstances, nakapasaan siya sa cross ni Dionysos. Naay mga panahon, sama kang Simon sa Cyrene, nga tawagon kita sa pagpasaan sa cross. Apan ang maayong balita, si Simon nagpasa og cross, dili kayo layo ang distansya. Gikuha ni Dionysos og balik. Usa ka na kong siguro nga kung adunay mga cross nga atong gipasaan, dili ka paabton sa Golgotha, dili ka paabton sa Kalbaryo, kay si Dionysos mo'y mutiwas pagpasan sa imong mga cross. Inisyal ra ang pagpasa nato sa atong mga cross. Pagkagdako nga pribilehiyo ni Simon na taga Cyrene. Ngayang nadala ang cross sa bisag mubo nga higayon. Cross anak sa tao. Huwag yun siya makibalo. Nga katong iyang gipulihan sa pagpasaan, mao ang manluluwas mga kaigsunan. What a privilege mga kaigsunan. Sa panahon sa Kalbaryo sa cross, sa panahon nga si Dionysos gilansang, sa panahon mga kaigsunan si Dionysos gidala sa lubnganan, adunay akong gitawag silent majority. Napopulares kini ni panahon ni Presidente Nixon ni adtong November 3, 1969. Nga nag-iun siya, kini mga tao nga nag-demonstrate batok sa gubat sa Vietnam. Dili kini mo'y majority. Kanang grabe kadaga mga tao makita sa karsada nga nag-demonstrate against the Vietnam nga gubat. Di ni mo'y majority. We have silent majority. Walang mag-demonstrate. Walang. So niya usa mga kaigsunan nga naghilom-hilom. Atong kini tanahon sa balang kasulatan, ang iyang pangalan, Joseph of Arimathea. Sa Lucas 21:51 mga kaigsunan, si Joseph of Arimathea. Ginganlan lang ang Arimathea is City of the Jews. Hangtod karon wa gyud malukit og asa ning Arimathea. Sapian nga tao, silent follower of Jesus Christ, wala mag-expose ang kaugalingon nga makita sa mga tao nga siya sumusunod ni Dionysos for whatever reason siya rin hebalo. Apasaat kong banabana mga kaigsunan, nagpanaga na siya, protection siyang negosyo, kay sapian siya nga tao. Kaya tatayan kung kinsa ang ma-identify nga sumusunod ni Dionysos, i-boycott ang imong negosyo sa mga Hudyo o mga Romanhon. Apan kini nga tao, in times of crisis, nga si Dionysos namatay na, dinhi nagpakita na saway ko kahadlok si Joseph of Arimathea. Iyang gipangayo ang patayng lawas ni Dionysos kang Pilato. Saway ko kahadlok. Ulahi ang iyang aksyon mga kaigsunan. O iyang gipangayo, kay nagiyon siya, ako na lang maglubong ni kay naay akong bag-o nga lubnganan. Nga gitil-til sa bato, o kini nga klase nga lubnganan mga kaigsunan, iya sa mga sapian, wa pa ni magamit. Yes, gidala ang patayng lawas ni Dionysos, gikan sa cross, gikanaog, o giputos ni Simon, ni Joseph, o linen, kay mo na yung tradisyon, giputos og linen. O wa kini mapahaluna ang mong patayng lawas ni Dionysos sumala sa Jewish tradisyon. Nga naman, kay kilom-kilom na, dool na.
Di na niya mapaluna tungod ka ang adlaw igpapahulay umaabot na. Hapit na mo salop ang adlaw sa Biyernes. Kay pagsalop sa adlaw sa Biyernes, that is already Sabbath. Kay ang kwintada sa adlaw, sunset to sunset. Dili midnight to midnight. Ang sunod nga tao nga may pakita sa ulahi nga panahon, mo si Nicodemos. Si Nicodemos, kung atong hinumduman sa John chapter 3, mo niya ang mikamang og sikreto paingon ngadto ni Hesus. Sa tuwang gabi, the midnight visitor. Di siya magpakita ang mga tao kay maulaw siya. Nga naman, si Nicodemos, sapian nga tao, og membro sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin, mao kini ang Supreme Court sa Jewish judiciary system. Can you imagine that? Can you imagine that? Justice, membro sa justice sa Supreme Court. Mo nga di magpakita. Gabi, mi kamang og nangutana, magtutudlo, unsay akong buhaton aron ako makakita sa ganarian sa langit. Ang tubag ni Hesus, nakaukay sa utok ni Nicodemos, kay nagayon si Hesus, you must be born again. Kinahanglan nga ikaw mataw pag-usab. Karon, wa na siya magtago-tago. Bisan pa og namatay na si Hesus, gipakita niya ang katapusan niyang card. Sa walay ko hadlok, di pakita siya nga siya sumusunod ni Hesus. Nagdala siya og mga kaigsunan, og sagol nga mera og alo, nga gibugaton 100 tingali whatever 100 weight, mga kaigsunan. Daghan kay mao kadto ang isabod sa patayng lawas. Finally, mga kaigsunan, si Nicodemos nagpadayag sa iyang pagkasumusunod ni Hesus. Sama ni Simon of Cyrene. Sama usab mga kaigsunan ni Joseph of Arimathea. Naay panahon that we have to stand to witness. And we should not remain silent. We have to say in favor of our Savior. Whatever you are, ikaw karon mo'y Simon of Arimathea. Ikaw karon mo'y Nicodemos, to take a last stand sa paghatag og testimony nga ikaw ako sumusunod ni Hesus. Kung na may panahon nga ikaw naghilom-hilom sa imong trabaho, nga way na kailang ikaw sa ka-Christian na Adventist, this is the time that Joseph of Arimathea and Nicodemos nagpadayag nga sila mga sumusunod. Sa Lucas 23:54 paingon sa 56, na atong hatagag pagtagad nga gisulti o gi-record nagiyon na, and that day was preparation and the Sabbath drew on. Sa diha nga si Hesus gilansang sa cross, it was a preparation day, kagahapon kumbaga. Og dool na ang adlaw ipapawlay. Og unya sa verse 55 nagingon. Og unya ang mga babae nga misunod dito sa cross, miadto sa maong lubnganan, kay gitan-aw giunsa pagpahaluna ang patayng lawas ni Hesus. Og sila mipauli, wala magdugay. Og nangandam sa ilang panimalay sa mga lana, og sa mga haplas, og sa mga pahumot. Og unya, pagsalop sa adlaw ni atong Biyernes, mipahulay sila according to the commandments. According to the commandments. Muna nga nagdali-dali sila, nga dili masalupan sa adlaw. Importante ang lubong. Apan usaw naman salop na ang adlaw, hapit. Nagdali-dali o guli. Dahil yung pag-abot nila sa balay, nagdali-dali og mga andam, kay gusto nila nga sa sunod ng mga adlaw, ilang saburan ang lawas kapatay ni Hesus. Ug unya, sa pagsalop sa adlaw, ang balang kasulatan, they rested the Sabbath according to the commandments. According to the commandments.
Kini nga sinultian nga may pahulay sila sa adlaw nga ipapahulay, sumalas kasuguan is very instructive and pregnant with meanings. Na mga nagpaluyog yun ini nga kahulugan. Kanang mingon, may pahulay sila sa adlaw nga ipapahulay, sumala sa kasuguan. Puno kini og kahulugan. Puno kini mga kaigsunan og tulog karon. Busa niadtong adlaw nga si Hesus ato sa lubnganan. Mao ni ang giselebrar sa Passion Week. Og insakto ang inyong pagselebrar sa sequence sa mga adlaw. Biyernes, Sabado, Domingo, insakto ka na. Walay lalis. Ang pizza lang mo, di ta masiguro kanong sakay, wa mapoy record, makikson. But that is not a problem. That is not a problem. So pag-ingon nga sila may pahulay, sa adlaw ng ipapahulay, sumala sa kasuguan, kini naga-auhag ka na to check the backdrop or the historical background. Unsay nagpaluyo nini. Ang unang teksto sa balaang kasulatan nga naghiskot sa adlaw ng ipapahulay, makita nato sa Henesis 2:1-3. Sulayan natong tanaw. Versikulo 1. Busa ang mga langit o yuta natapos na. O ang tanan nga ni anini, creation ka na. Verse 2. O pagkay kapito kaadlaw, natapos ang bulaton sa Dios. O mipahulay siya sa ikapitong adlaw, gikan sa tanan niyang mga buluhaton nga iyang nahimo. Versikulo 3. O ang Dios mipahulay sa ikapito kaadlaw. Iyang gibalaan tungod kay kini siya pahulay man. Iyang gipanalanginan ang adlaw nga igpapahulay. Iyang gibalaan kini tungod kay siya mipahulay man sa taniyang mga buluhaton. Niya tulog ka mga butang atong iskutan. 1, iyang gibalaan. Ang pulong sanctify, gikan sa Hebrew nga pulong kodesh. Buti pasabot, set aside, set apart. Gilain. Kini nga adlaw nga ikapito, gilain. Di ni pwede isagol, gilain. For a specific purpose. O gunya na giyon, gipanalanginan sa Dios. Unsang gipanalanginan sa Dios? What God has blessed, it cannot be unblessed. Ang napalanginan, di na pwede bawion ang panalangin. 3, nga gibuhat, og siya mipahulay. Ang Diyos dili kapuyon. Ngano nga mapahulay man siya? It is not the rest out of tiredness, but it is a rest of completion and satisfaction. Tagbaw siya siyang nabuhat. Tapos na, may pahulay siya, dili tungod kay gikapoy. Kung dili, tungod kay na-accomplish na ang iyang buluhaton. Atong gabitong kinimpulong, remember, hinumdumi. Kadang pulong hinumdumi, pulong ka na sa pagpahinumdum, pulong ka na sa pagbalik sa pagpasantop. Di ta matingala. Ngano sa napulok ka mga sugo, nga gihatag sa bukid sa Sinai, ang adlaw nga igpapaling ng sugo, nagsugod sa pulong hinumdumi. Nagpasabot mga kaigsunan, nga ang adlaw igpapalay diha na sa wala pa ang bukid sa Sinai nga paghatag. Kayo sa may pahinumduman o wala pa. So gikan sa katuigan gadto sa mga katuigan, musangko kita pagkatapos paglalang sa kalibutan, God rested on that day. Busa nga adlaw papahulay, naguna sa wala pa, gikulit sa tudlo sa Dios ang napulo kasugo sa papan nga bato. Atong subayon makadiyot. Unsang nahitabo sa dia nga gihatag na ang napulo kasugo sa bukid sa Sinai. Ang eksperyensya sa mga Israelhanon was awesome, scary, and dramatic. Makahadlok, makakulbahinam, mga kaigsunan. Nga naman, kaya nagingon ng Diyos, Moses, butangi kini og boundary. Nga gikas patag, pagsugod sa Teel o Foot o Mount Sinai, wala na tao ni mananap nga makataak di as buntod, kutob na sila sa patag. Kabisag kinsa nga mutaak niining panahuna, nga samtang ako maghatag sa napulo kasugo, sila mamatay. Grabe mga kaigsunan.
Hugon niya nagamalang kasulatan sa diha nga panahon na nga ihatag ng 10 ka sugo, dalugdog, kilat, nagadagok, nagapangidlap. Ug unya kini nagpakita nga ang Dios makigtagbo kang Moses dito sa Sinai. Misaka si Moses sa bukid. Wala madawat diha-diha. 40 kadlaw, 40 kagabi mga kaigsoon, hinulat niya una mahatag ang 10 ka sugo. Og didto sa bungtod tuktok sa bukid sa Sinai. Ang balang kasulatan ngayon, adunay aso nga daw gikan sa kalayo. Ug ingnan ang mga tao, ayaw yung magtanaw na anang aso nga murag naay kalayo. Kay sa panahon nga kamo mutanaw, mamatay kamo. Kay katong murag aso nga naay kalayo, simbolo ka to sa presensya sa Dios. O ang mga tao, giingnan sa Dios, ingnang mga tao, nga samtang ikaw magadawat sa 10 ka sugo, maglaba sila sa ilang tanang mga sinina. Maglaba sila. Dayon, sa gihatag na 10 ka sugo, ang tudlo sa Dios mo'y mikulit sa papan nga bato. Sumala sa Exodo 31:18. Ako ning gisaysay kaninyo. Karon inyo masabtan ugod sa kaimportante ang 10 ka sugo. Wa ni gipanghatag nga murag nang hatag kag ice drop mga kaigsoon. Grabe ang nagyan sa mga Israelanon para pagpakita that God meant business, mga kaigsoon. So gihatag na 10 ka sugo. Una, dili ka magbaton og laing Dios sa akong atubangan. Ikaduha, dili ka magsimbag, magyukbo sa mga larawan o mga kinulit. Ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios paspala. Ikaupat, hinumduman mo ang adlong ipapawlay nga magbalaan kanini. Nining upat ka mga sugo, mga kaigsunan. Mauni, kung imong isumada, it is love to God. Dayon may padayon, tahuran imong ginikanan, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagpamakak, ayaw kaibog sa mangutang sa imong isikataw. Kining unom nga nahibilin mga kaigsunan, this is love to neighbors. Munang duha kapapan nga bato mga kaigsunan, kay nag-express kining na 10 ka sugo sa duha ka gugma, gugma sa Dios o gugma sa isikataw. Pero naay nalimtan nga sugo sa kalibutan. Nining na 10 ka mga sugo, gibantayan sa kalibutan ang siyam, usara ang nabilin nga wa gyud kini bantayi. Ang siyam mga kaigsunan, kinasingkasing nga gibantayan sa Kristiyano nga mga katawan, lukop sa tibok nga kalibutan, regardless ugon sa imong simbahan. Pandunay usa ngayong gilikayan. Mohinungdan nga kining ikaupat nga sugo nagsugod sa pulong, remember. Remember. Atong tanawon, Exodo 28:9. Remember the Sabbath day to keep it holy. Remember. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay. Unong kadlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Versikulo 10. Og sa ikapito ka adlaw nga ipapahulay nga iya sa Dios. Timanin na, dili iya sa simbahan. Ang ikapito mo'y adlaw nga ipapahulay nga iya sa Dios. Nene, dili ka magbuhat. Bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, ni ang sulugoon nga babae, ni imong mga mananap, ni langyaw nga nasa imong balay, dili nimo sila patrabahoon. Versikulo 20:11. Nga numan nga niyaya daw papulay, tanawa, kay sa unom kadlaw, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga naa diha. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Busa ang Dios mibalaan sa adlaw papulay og iya kining gibantayan, gipanalangin o gibalaan. Mga kaigsunan, kining ikaupat nga sugo nga daw papawalay, ako nang gitawag nga the easiest law. Pinakasayon nga kasuguan. Imbes pinakasayon, mo'y gisalikway sa mga tao. Ha? Nagingungko nga mo'y pinakasayon kining adlaw nga ipapawalay. Nga naman,
sugo nga papahuwayon ka. It is a break time. It is a recess time. Coffee break. Pagkanindot nga sugo, mga kaigsunan, hayahay nga sugo, papahuwayon ka. Karong gani ang labor law nag-require sa mga trabahante, pribado o gobyerno nga sa buntag dunay break time 15 minutes. Sa hapon dunay break time 15 minutes. Gihatag sa gobyerno 15 minutos nga ikaw mo pahulay. Gihatag sa Dios 24 mga kaigsuonan hours sa usa ka semana. Is law. Pero ang pinakamasayon nga sugo mo'y gikalimtan. Sa dinhi na si Ginisos, iyang gi-affirm ang adlaw nga igpapahulay. Sa Matthew 12:10, ang mga parisog iskriba nangutanag kang Ginisos, kung uyon ba sa kasuguan nga ikaw mag-ayo og masakiton sa adlaw nga igpapahulay? Mo na'y pangutana, is it lawful to heal on the Sabbath days? Ang tubag ni Ginisos sa versikulo 11, mingon, unsa man kinsa man kaninyo nga dunay karnero nga nahulog sa atabay o sa bangag sa adlaw igpapahulay nga walay tao nga moadto didtong kuhaon kini nga mananap, inyo ganing luwason ang mananap sa adlaw igpapahulay nga nahulog sa bangag. Unsa pa kang tao nga pagkadako og kantidad niini? Unsa pa ka busa sa bersikulo 12? Pagkadakog bili ang tao kay karnero, busa. It is lawful to do well on Sabbath days. Lawful. Lawful. Ang buti pasabot sa yanong nga sinultian, ang tubag ni Ginisos, is it lawful sa pagbuhat, pag-ayo sa masakito sa adong papalay? Plainly, in layman's language, moingon si Ginisos, according to the Sabbath law, you can do the healing on Saturdays. It is lawful. Thus, it is not a violation of the Sabbath law. Kung kinuuyon sa kasuguan, mga kaigsoon, nagpasabot na adunay kasuguan. Come on, let's use our logic. Pagingon sa Ginoo, uyon sa kasuguan ng pagbuhat og maayo sa adlaw papalay, kanang gipulo nga uyon sa kasuguan, nagpasabot nga naay sugo sa adlaw papalay. Ora mawala ang adlaw papalay. Busa kining atong ginahisgutan nga Passion Week Sabbath. Karon nga Sabado, nga napil sa Semana Santa, di tamatingala. Nga si Mary nga inahan ni Ginisos. Mary is the mother of Jesus. She is not the mother of God. Because if Mary is the mother of God, then mga kaigsunan, God has a beginning. God has no mother. God has no father. But Mary is the mother of Jesus, the man. Mga kaigsunan. Ugo niya si Mary Magdalene nga naghinulsol. Si Joseph nga taga Arimathea. Si Nicodemus. O si Simon nga Cyrene. Dagdali-dali, pagulay sila mga balay. Kaya nangandam sa igpapahumot nga ihatag ngadto sa patayng lawas ni Ginisos. O sa tapos sila nangandam na itong Birnes hapon, pag-abot ngadto ni salop ang adlaw, the rested the Sabbath day according to the commandment. Ibalita nako ninyo. Nga gitahod sa kalibutan, Mary, the mother of Jesus Christ, is a Sabbath keeper. Si Mary Magdalene nga naghinulsol is a Sabbath keeper. Si John o Joseph of Arimathea is a Sabbath keeper. Si Nicodemus is a Sabbath keeper. Mga kaigsunan, ang sumusunod ni Jesus, nagbantay sa adlaw ng papawlay. Tapos sa paglarang sa kalibutan, pag-abot sa ikapito, may pahulay si Jesus, kay si Jesus maglalalang sa kalibutan. Iyang gipadalanginan o iyang gibantayan kining adlaw nga igpapaloy o iyang gibalaan. Karon, ang naglalang nga si Jesus nga may pahulay tapos malalang ang kalibutan. May pahulay sa ikapito. Iyang gipadalanginan, iyang gibalaan. Karon si Jesus patay na. Karong adlaw. Karong adlaw, dili karong nga pitsa, karong adlaw. Si Jesus literally nasa lubnganan.
mipahulay physically and literally. Busa kining nagsunod-sunod ng mga adlaw sa Semana Santa is correct. Gilansang si Ginoong Biyernes. Nasa lubnganan si Ginoong Sabado. Kay kung inyong gibutang sa Semana Santa, nga nabanaw si Ginoong sa Lunes, that is a big lie. So, pag saulog sa Semana Santa, nga si Ginoong gilansaw sa cross Biyernes, nasa lubnganan sa adlaw Sabado, you are really correct. Tama mo mga kaigsunan. Sa Passion Week, nagaingon nga si Ginoong nasa lubnganan Sabado. Ikapitong adlaw, igpapahulay. You are very, very right. So, ang unang significant day sa Semana Santa is Friday. Ang mahinungdanon nga adlaw, mo ang gitawag sa Passion Week o Bernie Santo. Adlaw nga ig-aandam. Mo'y paglansang ka Ginoong. That is the first significant day of the Passion Week. And the second significant day of the Passion Week is Saturday, the Sabbath, because Jesus is in the tomb physically resting. Yes, mga kaigsunan. Sa natapos na ang paglalang sa kalibutan, si Ginoong mipahulay. Gipanalanginan. Gibalaan ang adlaw papulay, Genesis 2, 1 ug 3. Og sa diya nga namatay si Ginoong, literally, tuwa siya sa lubnganan, Sabado, nga igpapahulay. Og onya, aduna ko ibalita kaninyo. When we all get to heaven, kung tuwa na ta sa ginharan sa Dios, matag-adlaw igpapahulay, matag-adlaw ikapito, matag-adlaw Sabado, didto sa New Jerusalem, face to face, matubang kita sa atong Ginoo, magsimba kita kaniya. Isaiah 66, 22 and 23. Busa kining Passion Week, nagpahinumdum sa mga kasakit ni Ginoong niyang nagyan. Kining kasakit na nagyan ni Ginoong, mo iyang desire nga unta, kita magasimba kaniya naong og naong didto sa iyang paraiso. Tanawa na to. Tanawa. Isaiah 66, 22 ug 23. Kaya ang bagong langit o bagong yuta nga akong gihimo nagpabilin sa atubangan ninyo nagingon siyuba. Og mahitabo nga gikan sa bagong bulan ngadto sa laing bagong bulan. Ug gikan sa adlong igpapahulay ngadto sa laing igpapahulay ang tanang mga tao magtipon aros pagsimba kanako nagingon siyuba. Asa magsimba? Sa bagong Jerusalem. Mga kaigsunan, ang Passion Week, nagpahinumdum ka na to. Nga ang tanang kasakit nga nagyan na Ginoong, tunog alang kay gusto na Ginoong na magasimba kita sa bagong Jerusalem. Naong ug naong ato siyang makita, matag-adlaw Sabado, matag-adlaw igpapahulay. Akong tapuson. May akong nakutlo. May sa kataong naginganlan og Julio Guillen o sa kabarbero sa Tondo. Suko siya kang Presidente Rojas. Kalang kaniya, wala niya tumanang yang gusto. Nasuko siya, nga nung si Presidente Rojas, may pirmaman sa treaty, mga kaigsunan, the parity rights. Suko siya. Busa nagplano siya ng iyang patyon si Presidente Rojas. May Amerikano nga sundalo, kay bago pa man ang Liberation, 1947. Iyang ibayloan og whiskey, ang duha ka buk Granada. Ug unya nagsulat siya og last will and testament nga nagingon. Ako si Julio Guillen. Akong labayon og Granada si Presidente Rojas kay wa niya tumana ang kaayuhan alang sa kalibutan. Ug unsay mahitabo sa akong pagabuhaton, ako mo'y manubag nining tanan. Ako ning gusto. Bosa ni adtong Marso 10, 1947, alas 10 sa gabi. May dako nga rally si Presidente Rojas sa Plaza Miranda. Gilabay niya og Granada si Presidente Rojas samtang nagsulti. May nalang nakita ni General Castañeda. Gisipa mong Granada.
Dayon, didto sa ubos ni buto. May namatay nga usa, mga kaigsunan. Si Mr. Baramida. Varela, namatay. Nadakpan siya, to shorten the story, nadakpan siya. Sa diya nga namatay, nadakop siya, mga kaigsunan. Eventually, pleaded guilty siya. Grabe kasubo siya ng abogado. Pelabanan unta niya. Plead guilty siya, mga kaigsunan. Iyang giangkon. Busan niya ng abogado, last na, nga iyang estratehiya na gingon, ato sang dadon sa psychologist. Kay basig dili kini siya na sa mayong pag-isip. Gidala sa psychologist. Si Julio Guillen. Tapos nga giobserbahan, gi-examine, gipangutana, naging psychologist, walay daw siyang utok. O dibalik si Julio Guillen nagingon, dili daw ta akong utok, ako gyud mo'y naglabay sa Granada. Gisintensyahan sa Korte Suprema nga si Julio Guillen palingkuron sa silya elektrika, death sentence. Sa pag-abot sa takna nga siya mulingkod na sa silya elektrika. Nagingon si President Rojas diri sa Malacañang. Ihatag ang telefon ngadto ni Julio Guillen sa pa siya mulingkod sa silya elektrika. Gidawat ni Julio Guillen ang telefon. Og nagingon si President Rojas, Julio, si President Rojas kini. Ingon ni Julio Guillen, kaila ko si Montingog. Naalay ko'y pangutana. Kamatayon og kinabuhi kini ang imong tubag. Kung ako kang ipardon, kanama ko'y kagahom sa pagpardon kanimo. Kung ako kang ipardon sa death sentence, unsa imong buhaton? Ano ang tubag na makasusubo? Nagingon si Julio Guillen, kung imo akong ipardon, Mr. President, ang akong buhaton, napay usahan ako kag Granada nga gitago. Kuhaon to nako, kay mangita kog higayon, nga pabuto na akong Granada aron ikaw mamatay. Igsoon ang kalibutan, sama niini. Gipardo na kita sa atong Ginoo. Sa Biyernes o sa Kapanoniana, si Ginoo nalansang na sa cross. Sa Sabado, mga kaigsoon, si Kristo na nasa lubnganan. Ikaw kako mo hinungdan siyang kamatayon. Gipardo na kita sa atong Ginoo. Gipardo na kay gusto sa atong Ginoo, naong ug naong sa bagong Jerusalem. Magkita ta didto matag adlaw igpaparay. Ang makasusubo kay ang pardon nga gihatag sa atong Ginoo gisalikway sa kalibutan. Manghinaot ko, ngon ta kini makahatag natong leksyon. Nga ang pardon nga gihatag sa atong Ginoo didto sa Kalbaryo sa krus. Pag-ingon ni Ginoo, pasaylua sila, kay wa sila masayod, silang gabot, pardon ang tibok nga kalibutan, pardon. Ang ato lang, dawaton ng atong pardon. Dili unta sama kita ni Julio Guillen, nga atong gisalikwa ang pardon. Nining Semana Santa nga atong gitawag. Regardless unsay pitsa, I'm interested sa sequence of the days. Bernis, Sabado, Domingo. Nining Semana Santa. Please, accept the pardon of Jesus Christ through His blood at the Calvary because He wants you to meet Him face to face in the New Jerusalem every Sabbath. Sabbath to Sabbath, magsimba kita sa atong Ginoo, naong ug naong atong makita. God bless you all. Ang Dios maghatag kanato. Nining pardon nga gihatag atong dawaton. Pinagis pag-ingon, Ginoo, akong gidawat ang imong pardon. Kaya ikaw lamang may akong kalawasan. Kini yung higala, si Pastor Wendell Munggaya Siraro, maging kaninyo, God bless you all. Magkita ta ugma sa gabi, alas 6, paingon sa alas 7, my last presentation on the passion, mga kaigsunan.